Sa mga my loves, manginhas na pud ta. Oh, gabalon day ko karon. Gabalon kog ispat, gabalon po ko kanon. Oh, di ba? Gabalon og ispat, kanon with sudan dayon money. Gabalon jud kog ispat, mga my loves, kay para bahalag magabinan dito, bahalag mangit-ngitan, basta kay naay ispat. Tala, ubanin na po ko ninyo manginhas. Dito ra sila mangaon. So diri ra dai mi moagi, mga my loves, oh. Ani ra mi moagi. Angel! Oh. Asa man mga uban ni mga bata tata? Ha? Mama ni? Mga taga tuhod. Ay. Ikaw pula. Kagbaan ka na. Tabok na ko niya. Bantay ha, kay naay buho oh. Di ani ra mi moagi, mga my loves, kay layo naman po to ani. Kuan naman po di ani. Kanang mabaw-mabaw. Pero mabasa man dagway gyapon ta ani panuhaka oy. Na. Pa. Ato na lang unahan pa. Ay, Jesus. Ay. Tanawa ra, nabasa na gyud ko. Unya para ba kung gabi mo kuan piskot. Ah. Lola Lung man ni kong. Ingon pa siya kuan ko mabaw. Gusto lang ko pa gini si Redford. Mga anta, mga my loves, tagabin na gid mi dire oh. Muna ko mga kauban. Agbako. Ay, may magminos. Kung sa mga kaway. Karon pa ka? Ari ra ko ari oh. Agam kag mo. Kabalo mo sa isda, mga my loves, kato ning ipanitan nga naay pro plastic. Oh, ni trending. Panitan. Ginadoy plastic daw. Ay, naman lang si Sidney ay. Okay ra ka na, Seth? Ang binag ko. Klaro kay mong kuano hungit. May na. Gwapa kay kakaon oh. Among gikilawan, mga my loves, oh, among gikilawan. Taklob sa kaldero. Ano yung mga cowboy? Hindi mo na ni Almoralis budlo. Buglot na jud. Kay galungkod naman tag. Wala gani halang. Kaya pinakurap. Uli na mi, mga my loves. Oh. Uli na mi, uli. Uli mi kay walay kuha. Sayo pa bi ang hunos. Duha ka adlaw ikan karon okay tayo. Bye.